Hello people! Birthday di ay karon sa among mother. Before ko moadto sa Sipaway para mo visit sa akong family, mohapit sa ako diri sa City Mall kay gisugo ko sa among bunso nga gwapo. Kay papalitan niya si mama og cake. Gisendra niya sa akong GCash ang inugbayad sa cake. Paadto nako sa pantalan sa pamboat para paadto sa Sipaway Island. Sa Sipaway Island ko gadako ko gianak sa akong Mother Earth. Samtang wala pa kaayo pasahero, nisakay na lang ko daan ari sa pamboat. Maayo karon ang tiyempo, linong kaayo ang dagat. Impisapit na mi maabot sa pantalan sa Dapdap na abriya noon mi. Maayo na lang linaw ang dagat. Ug wala pod gahangin ug kusog. Maong dili angay kakulba. Maayo na lang naadayon nag-rescue kanamo. Giitsahan mi og pisi para maguyod rami paadto sa pantalan. Buutan kayo si Manong kay to the rescue siya dayon. Mao ni tinuod nga hero. Makaibog jud kaayo ang dagat diri. Kay grabe ka tin-aw. Pagdunggo sa pamboat naara pod dagan tricycle masakyan. Kung diin ka mo gusto nga resort mo adto. Nami kaayo og smile akong inahan sa kanunayng panabang. Akong amahan nga gwapo. Ug akong iyaan nga buutan. Ga-preparar mi sa among paniudtohon sa balay sa akong manghod. Gipanggutom na mi kay unsa na orasa. Naghalad pa og pagampo ang akong papa usa mi mangaon sa amoang gamay nga paniudto. Usa mi mangaon amoa pang gikantahan ang among celebrant og happy birthday. Perti kalipay sa among inahan samtang gahalad mi og kanta sa iyaha. Wish namo sa imo ama nga hatagan pa kag taas nga kinabuhi ug maayong panglawas kamong duha ni papa. Maayong lawas lang lipay nami makakita kaninyo. Ampo lang jud sige sa ato ang kaytas-an. Timing kayo kay naghimo dessert ang akong manghod. Iyaning specialty. Bansay kayo si Mucho ani. Pag human mo og paniudto, nagpreparar na pud mi para sa among sugbaunon. Gihawanan usa namo kay daghan kaayo og dahon sa lalom sa mangga. Pag human gadabok na si papa para makasugod na mi og sugba. Priska kaayo ang isda gikan pa sa dagat. Lingaw kaayo mi og istoryahanay samtang gahulat maluto. Hello people. Nami kay sila og smile. Mga gwapa kaayo ang mga isda nga among gisugba. Lahi ra jud pag naa ka sa isla. Kay fresh permi ang imong sudan. Naa pod di ay mi talaba nga priska kaayo. Amo apod ning isugba. Hala makabungol kaayo kay dagko pod kaayo og unod. Amuan na lang pod gidabdaban pag ayo kay gahi kaayo og nawong. Pero lami kaayo. Dagko pod siya og unod. Perting tamisa. Tang busog na mi, nagchill-chill na lang dayon mi diri sa gawas sa balay sa among iyaan. Pabalik na di ay kog pauli sa among balay. Mo visit na pod ko unya diri og usab pag makalugar na pod ko puhon. Salamat kaayo mga people sa pagsuporta og lantaw sa akong mga videos. Salamat kaayo og dako. Thank you for watching. Bye!